ining gikan usab dinhi sa kang set dayaday kay nabugto sa dihang na eye color. Pastor, how can we prove the existence of God without using the Bible? Kay ang Bible daw tao ray nagsulat ana. Okay, dagan salamat no. Actually, naay kamatuoran sa pag-ingon nga ang nagsulat sa Bible tao ra gyud. Ug di magid nato na siya i-deny. Pero kini nga tao wala magbutbuot sa iyang kugilingon kung unsay iyang isulat. Gigiyahan kini siya sa balang espiritu na kung unsay naa sa unahuna sa balang espiritu, iya kining idikta ngadto sa tao nga balaan. Gani, kung imong tan-awon igsuon, dini sa gitawag nato og ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 19. Labi pa gayo di ay nga nahimatud-an ang pulong sa propesiya nga among ginabutunan. Maayo nga inyong himuon ang pagtagad ni ini, maingon sa inyong pagtagad sa usa ka suga nga nagasiga dapit sa mangitngit. Hangtod mo banag-banag ang panahon ug musubang ang bituon sa bugawson. 20. Kinahanglan inyong mahibaluan kini. Una sa tanan nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga mga pagpanabot. 21. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So, imo makita nga ang balaang kasulat na nagisgot nga ang mga balaang tao sa Dios nang sulti. O ang ilang gisulti hangtod karon ato na siyang ginabasa. Sa ato pa, ang tao mo'y nagsulat, ilalom sa dikta sa balaang espiritu. So tama siya sa pag-ingon nga ang nagsulat ani tao, pero tao nga gidiktahan sa balaang espiritu. Tinood nga na nga tao ang nagsulat, pero gidiktahan sa balaang espiritu. Sa diyang gidiktahan sa balaang espiritu, matingala ka si Moses, o si Pedro wala magkita, pero ang ilang sinulatan wala magkaaway, wala magkabangi. 1,000 years ang gingtang. Wa magkita si David, wa magkita si Pablo, pero wala mag-away ilang sinulatan. Tungod kay usara ang author. Ang author mao ang balaang espiritu. Ang taang balaang espiritu naggamit lang og tao. Na ang pangutana mo ni, ma-prove ba nako nato kuno ang Dios nga dili ta mo gamit og Biblia? Yes, ma-prove kayo. Na atong hinumduman nga dunay duha ka books nga ma-prove sa Ginoo. Ang usa ka book gitawag nato og Bible. Ang usa ka book mao ang Book of Nature. Kini ato kalibutan, kini ato kinaiyahan, kining universo igsuon nagsulti nga adunay kamot nga naghimo niini. Mao magani ka ng word bitaw nga argumento nga ginabalik-balik. Daghang mga argumento din ni na gitawag na itong cosmological argument, na anthropological argument, na gitawag na ito og teleological argument, na gitawag na ito igsoon og moral argument, na gitawag na ito igsoon og ontological argument, na gitawag na ito og biological argument. Mauna nga mga argumento nga ginagamit karon kung imong lantaon diya sa YouTube o guban ng mga pamaagi na. Pero atong tagsa-tagsaon pag saysay, pero di man nato mahurot igsuon kay mataas man ang panahon, diri sa tasa gitawag og cosmological argument. Unsa man ang cosmological argument? Kanang cosmological gikan sa word nga cosmos o ang logical gikan sa word nga logos. So usa ka pagtuon about sa kalibutan, about sa disenyo sa kalibutan. So sa ato pa kining kalibutan usa ka disenyo og ingon nga disenyo kinsa may nagdisenyo. Lisod man kayo igsuon nga mukalit lang tunga lugar. For example, ilabay nako ang mga materialis paglabay kalit lang dugay himo og radyo. Labay nako ang mga materialis kalit lang himo og cellphone. Ilabay nako materialis kalit lang himo og computer. Asa ka kakita igsuon nga naglinog nya paglinog nahimo kalit ang TV. Naglinog unya nakahimo lang kalit og kamera. Paglinog nahimo lang kalit dili sud na nimo tuan. Imagine nimo mismo ang siyensya. Nag-ingon igsuon nga order kayo ang universo. Wala magbangga ang Jupiter, ang Mars, wala magbangga ang Venus o ang Pluto, wala magbangga na siya kugalingon nga dalan nga dili siya magkabarangga. Mao ni gitawag og order kayo igsuon. So na ay nagdisenyo.
So, napasabot na igsuon nga, kung imong lantaon, bisag di na ka mubasag balaan kasulatan, imong lantaon ang universo, usa ka disenyo. Imagine ninyo, billions of galaxies ang naas among universo. Ug usa lang ka galaxy igsuon, billions of gitawag nato og mga naanini nga mga particles, apil na niya na ang mga planeta. Ug ang gintang igsuon is billions of miles. Gani ang gigamit na nila is gituwag nato igsuon og light year. Ang uban mo distansya og 100,000 light years, meaning to say kung unsa ka gusgon ang light, unya may 100,000 light years, meaning gabiyahi ang light og 100,000 gitawag nato light years igsuon, meaning to say 100,000 ka mga katuigan yang biniyahi igsuon. Pero tindako ah, imposible kayo nga walay nag-design ini. Gani ang ubang mga siyensya, ang siyensya igsuon na bahin man sa duha na gitawag nato og evolutionist, na gitawag nato creationist. So na yung mga scientist igsuon nga gitawag nato mga creationist, na uban ng mga evolutionist nga wala nagtuog Dios. Unya sa theology gitawag sila atheist, ang nagtuog Dios gitawag og theist. So imo makita nga naay argumento igsuon. For example, kini atong giingon karon nga gitawag nato og anthropological argument. Sa anthropological argument igsuon, kanang word nga anthropos igsuon nag-refer sa tao, no? So meaning to say, kung ikomparar ni mo ang tao og ang mananaplayo kay gintang, ang tao adunay capacity to think, adunay rational being siya. Sa iyang hypothalamus system, adunay tulo ka mga butang diha, na diha ang decision making, na diha ang judgment, na diha ang reasoning. Nga wala sa ero. Ang ero dili maka-reason out igsuon by logic. Kay dili logical ang ero igsuon, mga igo lang na siya mapakita siyang emotion, mingawon siya siyang agalon, pero diha ra sad siya kutob. Wala siya mga logical arguments. Mabitaw nga natukod ning mga apologetics igsuon tungod kay dili na mahimo sa mga mananap. So imo makita nga kinsa may nagbuhat ni mga butanga kung walay labaw nato nga nakahimo ni ana, no? Unya gawas ana igsuon na pagigitawag nato teleological arguments. Ang word nga teleological arguments, sige, gikan sa word nga teleo, miagi a telos. Telos means purpose, aim, no? O sa ato pa, gitawag na to nga adunay katuyuan ang tanan nga nabuhat nini nga kalibutan. Gani, balikan ta tong gisaysay na ko, gani na igso nga, gitawag na to o wala ko, nalimtan na ko pagdugang kanang word o cause and effect. If there is an effect, it is because there's a cause. So, kung ang kalibutan igsuon, naingani na ni, ang pangutana on sa may cause. Naagi siya cause. So, naa siya gitawag yan to igsuon nga design din ba? Imo makita nga, lalum ang mga pangunahuna nga ato makita diha sa gitawag na to sa Ginoo. Gawas niya na igsuon na pagigitawag na to biological argument. No? Ang nga nang matingala ka nga, lahi man ang DNA sa tao o DNA sa mananap, dili pwede ang tao og mananap magminyo unya maggawas ang usa ka lain nga species. So ang pangutana kung lahi ang diini sa tao, kinsa may nagbuhat niya na? Kung lahi ang diini sa mananap, kinsa may nagbuhat niya na? So makatilingala igsuon kana nga kaning gitawag natog mga butang igsuon. So na pag gitawag igsuon nga moral argument. Ngano man nga kita nakabalo man tas maayo og dautan. Sukwahi sa mga mananap. Kita doon na tayo taas-taas nga pangunahuna. Gani, maluoy ko sa mga taong dili mo to o Diyos. Kaya mga tao nga dili mo to o Diyos, kung makabisita ka sa ospital, pwede man mo siya desigon, igsuon. Ayaw ka bala ka. Kung naluya man ka karun, mamatay man gihapuntan ini nga kalibutan, pero pagbalik ni Jesus Christ, banhaon man ta, so na ay paglaom, na ay assurance, na ay mapaabot na to, luyo sa kamatayon. Pangutana, kung wa ka nagtuog Diyos, unsa may comforting words nga imong ihatag sa mga taong himalat yun. Igo lang kami nga, unsaon ta may igsuon, mamatay naman yun ka. Pagkalisod bigi kay igsuon, pero alang ka nato nagtuog Dios na ay paglaom, ay kabala kay igsuon, kay kita naman, kita tanan, mamatay man yun. Pero na atay paglaom nga inigbalik ni Jesus Christ, no? Nga ginahatag sa matag usa ka nato. So imo makita igsuon, ma-prove ni mo ang existing sa God, bisag wa ka magamit og Biblia, pinaagi sa gitawag nato og resulta sa binuhatan sa Dios. Okay? Ang iyang mga footprints atong makita sa kawanangan or mga fingerprint makita nato sa kawanangan.
pagtanaw nimo ang Pluto, makapangutana ka kinsay nagbuhat ini. Gani kanang Hubble telescope igsoon. Way back 1911 gitanaw nila ang galaxy. Og pag 5 minutos na nabilin para sa atong first portion. Pagtanaw nila sa usa ka galaxy igsoon nga hawan kayo, ilang gipalabay ang 11 days. Pagbalik nila tanaw og so nanasad sila nakita nga galaxies. So minito sig pagkadakos kalibutan og matud pa sa maong scientist igsoon nga gagadako ang gintang. Kay ila man gibase igsoon kung panay ta kini nga star o ngapi o kini nga galaxy o kini pikas nga galaxy. Kita nila ang distansya. Pila ka mga bulan igsoon nakita nila nga nagkalayo ang isig kad galaxy nga silingan. So meaning to say, ga-expand ang atong universe. So mamang ganing ha, kinsa may nagbuhat kining mga butang ha. So makaingon yun, mismo gani ka na si, nakita nga usa ka scientist nga hapon igsoon, si Michi Kaku, nagtuo na siya karun og Dios. At una wala siya nagtuo. Mismo si kanang discovery sa Facebook, na ako'y nabasa nga article nga wala na siya gatuog Diyos, pero karon nag-consider na siya nagatuog Diyos. Daga na mga tao karon igsoon, nag-consider na karon nga na ay Diyos mismo atong mga tao. Anyway, minority raman ng mga tao nga wala magtuog Diyos. O di man siya kumutuo nga, ang tanang mga tao nga wala magtuog Diyos, wala na sila nagtuog kanianto. Nagtuog na kanianto, nalang sila yung mga bad experience nga nung ilang gibiyaan ang ginoon niya nga mga puntuha. Bueno, dagan salamat niya na igsoon, no?